Ay magbaring di ko mga tats kay basig na po maingon nga addict ta. Di ba? Kadaga-daga i-comment kato pa jud i-comment. Patats, kita tag swasid. Oh, Domingo ha. Model lang gyabo og gamay kayo. Lugubutan to. Domingo makaron rats, mingaw matats. Oh, namtay balo. So matats, mga totong isda no, balo og swasid. Kay nga naman mauli na ta kay Domingo karon. Mingaw ang habwa, oh. Na mga bangka matats, wa na mga isda, nag-standby ra na dire. So ato tong tirawon sa balay kay Domingo karon. Nindot ang mga sounds karon, lagan mga love song. Oh, di ba? So diretso na ta. Matats. Achop na. Swasid-swasid sa ta karon matats. Ato mga ingredients. Magkilo tag sayo. Ay magbaring di ko mga tats kay basig na po maingon nga addict ta. Di ba? Kadaga-daga i-comment kato pa jud i-comment. Uy, kana mo baser, pasalamat na mo baser no. Shout out sa tong baser diya. Tanggaon ta na kay di na sila mo bas kung mo tanaw si mong video. So ni bas sila kay ni tanaw si mong video, di ba? Wala na sa kasabot. Normal na siya. Di man mo viral yung video kung wala kay baser. Mo nang panggaon ta ng mga baser. Sa tanang baser da, I love you. Mga tanyo kinilaw. Mm. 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 Pangpagana. Alam niyo na to. Dayok. Uy. Kani matats. Kay limpyo kay pagtrabaho ani, kapwa ra ko libor ng trabaho po dani. Dagang kog lihok ko nun matas oh. Trabaho nun ba? Basta Domingo matas, ingani jud ko. Pagluto-luto ba? Yan naman tayo lamang loob diha, pansit. Sudan lang gud eh. Ang Domingo mga matats, special Sunday na, di ba? Adlaw po na sa itong Ginoo ng ating simba. Nya kawam tayo simba-simba, awam po na lang ta. Nga tagahan ta grasya sa maani, di ba? Ayok. Mag-shade ta para kaimong po itong base ba. Uy, gwapo na malang stats ron. Akong kameraman tulog pa. Munang ako na lang nag... Ora nito madadali itong kinabuhi matats. Kaya mamaya itong trabaho.